Gipusil sa 67 anyos nga amahan ang iyang asawa nga usa-usab ka senior citizen ug ang duha nila ka mga anak. Nakalingkawa sila sa kamatayon apan ang amahan nga mao'y suspect mauna hinuoy nakalas. Anang report ni Alan Domingo. Ako kagalingon kay sa tanan-tanan tao na willing siya ning storya sa iyang problema sa iyang kinabuhi o pagkabata niya kaya kurang yun. Then I lost that opportunity the moment I stopped talking to him. Oh, nang grabe kayo ang akong pagsisi pagkawala niya. Kini ang gibating pagbasol o kaguol sa usa ka anak babae nga kun wa lang una ila putla ang ilang komunikasyon sa ilang amahan, posible untang mapugnan ang nahitabong trahedya sa ilang pamilya nga nahitabo panahon pagyod sa Pasko. Pasado alas 6, Domingo sa buntag, nangandam ang pamilya sa ilang pamahaw unta dihang miabot ang ilahang amahang retired seaman nga nagbitbit na og armas ug kalit lang na mosil sa ilang inahan nga galingkod sa lamisa kinsa samdan siyang tuo nga abaga. Sunod nga gipusil ang anak nga babae kinsa natapsingan sa bala siyang dughan samtang gipusil usab sa amahan ang anak lalaki nga naigo siyang naong. Apan bisan pa man sa naangkon niyang samad nahimo pa niyang nakiglayog sa iyang amahan aron ilugon ang armas ug gilabay kini aron di na magamit pa. Tragic and then traumatic siya sa amo, especially sa ako sa akong sister. And kay kita manggug ko, kakita ko ka-witness jud ko sir ba na pagkuan sa bullet, pagkuan sa pagpusil niya kay ning asum, and then first time nako ato nakita kanang kuan na nainig manginaan ng firearms. Human sa netabo, giingong giatake sa kasing-kasing amahan ug natumba. Miabot ang mga personnel sa barangay ug gisuwayan pa sa pagluwas apan pakya sila tungod kay nabugtuan kini sa iyang kinabuhi. Ang tulo ka biktima nakagawas na sa ospital ug nakauli na silang balay samtang gihaya ang ilang amahan sa punerarya. Matod sa mga anak, nagsugod og kasilo ang ilang relasyon dihang militero ang ilang amahan sa trabaho isip kapitan sa barko ug nagkagrabe na usab ang sakit sa ilang inahan nga stage 4 cancer. Nanagmala kuno ang ilang amahan nga misangpot gani sa giingong pagpanunggab nini sa anak niyang lalaki apan napasaylo kini ug wa na pasakaig kaso. Luyo sa kasayuran sa pamilya, mipalit di ay og armas nga way lisensya ug plano niyang patyon ang tanang sakop siyang pamilya. Subay usab kini sa chat messages nga nabasa sa anak babae gikan sa cellphone sa amahan nga giingong himuon unta kini sa iyang amahan ni adtong Domingos buntag. Ang initial instinct kay mudagan ko para makakuan ko tabang kay na realize man ako na napay kusog akong kuya ba. So while napay kusog akong kuya, bahalag na ratol nako, nagsyagit-git ko sa mga silingan na tabang wa ko kay ba sa buhaton na gid ato ni syagit kog tabang hangtod na lang nakagawas ko unta wa niya ni nabuhat nasuryahan na unta namo nasuryahan naman unta namo para kay kita good sa pamilya na aram gi problema. Kini ang Pinoy-anan sa pamilya ug diri usab na hitabo ang krimen. Samtang ang kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nagpadayon gihapon sa ilang investigasyon sa posibleng mga anggulo sa naasong panghitabo. Giklaro usab ni Police Lieutenant Colonel Efraim Paguyod ang hipis sa Talisay City Police Office nga gitan-aw nila karon ang tanang anggulo o ang mga posibleng nahitabo. Usa sa paagi ang pagpaubos sa autopsy sa patayng lawas sa suspect. Hindi pa naman natin sinasabi ni case close. Imbestigahan natin for the sake po ng truth ng about the facts and circumstances sa totoong nangyari po doon sa pagkamatay ng ating suspect at the same time sa pagka-wounded ng ating mga biktima. Nasayran nga nakasinati kunog depresyon ang ilang amahang suspitsado busa nasulti sa ilahang anak nga kung mabalik pa lang ang panahon, tingali maubanan nila ang ilang amahan ug mas masabdan nila ang iyahang kahimtang nga dili na unta mohatod sa trahedya. Wa pa sila masayod kung unsaon nila pagsugat ang Pasko tungod sa nasinating kapait nga nahiaguman usab sa ilahang banay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.